Asa naman tong mga kalaban dere eh? Wa may mga kalaban ako dere. Pati mga lagi mga tao, ang referee wala pa pod. Kinihan ako dere bay, lami na kayo mo. Ano? Gayas mga tao eh. Asa na katong kalaban ako dere? Oy. Wala man yun. Kinihan ako siguro na paulat dere ba? Brad! Oy, Brad! Asa yung kalaban? Wala pa lagi. Wala pa ikaw tong referee no? Oh. Ay wala pa man, ganihara ko diri ba? Naguna ko. Sa'yo, wala pa man lagi. Wala gani. Asa ko tawahan na to din ang adto di ay. Wa ka to ni talaw. Butang-buta ato pod. Pasig, manalaw to. Saan ang oras? Adlok tingali to. Wala ni. Ganihara ko diri, Brad. Nagpaabot kay ko sa inyo ha og sa iya ha. Wala man siya. Wala pa may nagkauban na nato siya nga naaron na oras. Abi man akog magdungan mo. Ako gani nga kwan. Wala gay ko ni vlog karon nga kwan adlaw kay nag-focus gid ko aning basketball ba kay. Kwan init man gud kay among laban atong niagi mo nang di ko gusto mapildi. Mo nang ako yung gi-practice-practicean siya unsay mga moves niya. Ang kaso lang dugay kay siya. Init bitaw tong labahan na Brad no? Ay kabala ka Brad kay bisag way foul Brad. Imo na tong foul niya Brad. Bahala ni Brad padaogon ti ka. Kubitoy referee niya. Brad kay kwan abot-aboton lang nako diri kadali Brad. Yan. Bigyan siya mo kwan sipot. Muli lang ko. Wala ka Brad. Nana sila babe. Nana akong kalaban. Kinsa man na? Katong si kwan ba? Si Bobot ba? Team Bobot na. Nana pong referee mo nang referee na mo. Basta ha. Ikaw akong kusog. Ano mo mga kalaban ron? Single rabay na ano. Ito mo ng vlogger nga gara kayo, giro kayo. Init kay mong laban na to. Ha, ako vlogger nga hawag mo acting lagi. Karon ikaw akong kusog ha. Ikaw ang nagdelas dola. Makashot ko dapat mo cheers ka sa kuha dapat. Basta Oh, sige. ayaw ko tagaig rason nga maluya ko. Kinahanglan ikaw ang energy nako ha. Ikaw mo mohatag og kusog sa kuha. Daway ko mo dola dapat naa ka nakasuporta pero hindi nakaapong sa kuha, okay? Oh, sige. Sige, Ha? problema na. Ang kuan diha pang trapo sa singot nako naa. Hala, wala na dala. Kaning sinina na pa ang trapo ron. Tara, ato na nato kay ganiha ra guro ni nagulat. Nawa reps. Wala pa gani reps no, pasingit na. Ako bahala na niya, ako bahala. Ito tingali siya, dala-dala siya kuyab diri ba. Kaulawan mo ko na ron. Stingy. Tinga, makayanan mo na akong uyab. Tinurit man imo ha. Reps, sana ang kalaban mo to? Ay, ikaw ang kalaban na eh? Oh, Tugda na to eh. sige sa mga bulan eh, jambol eh. Jambal to eh. Jambol eh, dini pa ba? Ada, dai. Kawan ay uyab diri. Ingko lang sa dira ha. Sige. Sa dira. Tanawa akong dola. Ikaw akong kusog ani, ikaw akong di ko ang kusog ani. Sige, may problema na. Tingkad lang diha ha. Oh, sige. Gaya kalaban diri. Ang sama na dali. Pera ka diha. Sige ra kayo. Ay, ko na mo uyab brad. Pangtrapo ni sa akong singot niya. Lawan kasi mo uyab brad. Sekarang dari nama. Oh, berapa ba? Kilo. Sa iba na rin. Kita tahu. Kami nus na ka dong. Ikaw, minus ka ano? Kailan do Dala ko yan pa, tuog, kalaog. Basta duda ta. Unsa na iba na rin? Kuan siya, bawal putlog. Putlog. Dala ko rin. Putlog. Itlog. Ay, kana may gawang itlog. Five pounds lang tama, graduate na. 5 pounds. Oh, graduate na ka grade 6. 5 pounds ha? Hubo biya kay ka. Sige na, so pagka usugdan na to no. Ano yung sa play do dong? Dudong. Team dan ika sa play do. Team Bobot.
team. Bawat ang team dodong. Okay. Okay. Ito lang. 1, 2, 3, go. Oy! Ah! Sa! Oy! Anak, dali! Dali! Go, go, go! Oh! Yeah! 2.5 team dodong. Puli-puli! Tingali! Koy! Puli-puli oh! Oh, ako na pong bula daw. Puli-puli! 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 Mana? Masat manimo. Desa. Good! Hold! Oh! Hold ba? 2 points. Tingong ko hold ba? 2 points. Wala. Red! Foul no? Physical! Technical. Tingong makong hold! Tawarin! Tanawarin! Hold! Technical ka. Anong 5 kung fouls. Ay, 4 na lang mong kulang para mag-graduate ka. Wala! 1 foul sa Ka! ka. So, ang bola na, yahaan mo lang. Oh, ako ang bula. Technical mo ka. Technical man ka. Pagkampi man kasi red. Oh. Ay, 2 points na boss. 4 points na. Tanawarin! Oy! Oh! Duha na! Fouls na ka na, tulo lang ko lang para mag-graduate ka. Duha na lang! Pila na ko na ni? 5 fouls, tulo lang ko lang. Duha naman yung foul. Ah, technical. Sinabot mo. Sa pagpila na ka-technical Ano nagkuhan ba? Kung gamay ka, may kung bola na Ay, yung pawaw man ko na kung uyat siya. Nasunod na sa court, oh. Balukan mo na akong kusog. Support mo. Paglabay bula ron. Dora. Ha! Unay, kuhan. Points na. Layo dire. Fight, fight, fight! 5. Oh, fight, fight. Support pa siya, kasi mo. Ano ka ba dula, God? Kita na ko ni Mabel. Sa kaot. Hey! Tanawarin! Hoy! 4 fouls na ka. 4 fouls. Uy, uy, 4 fouls na ka. Dikit-dikit magkaglayang tao. wala mo ko. 4 fouls na. Isa. Unsa man ninyo ha? Uy, wala grabe na. Tanawarin, sa unsa man ang player ka? Graduate ka ron. Graduate ka ron. Hindi ka saan man yung trabaho, brad. Player ka, dili ka player Gawas ba? na kayo ito. Ano nga dapat abot magkadiri? Bayana. Tawanan mo yung dire be. Unsay na, brad? Duol ron. Mano ni dulaan eh? Yan mo lang. Kuang bola, technical. Gawas na kayo nung technical, high mga blood kick ka. Technical na yung iyap ni mo ron. Paulion na ron. Cheers. Ano ito? Yung taga-suporta ko, kabalo ka mo lang ta. Tape, laban, tape! Tawa, Go, tawa go, eh. go! Kapling doang. Go, tape! Kana! Yung mga pambula, yung mga pambula. Kana, fight! Tape! Kana! Go, go, go! Go! Fight, laban! Very manulak. Sabaan, yan na. Oy, bilong niya. Go, go, go! Oh, double dribble na rin ko. Kira, pahit sa Mani kabalo, kabuk-kabuk din eh. Pahit sa kinula, okay ra. Oh, Na, balos! okay ra, may masikitan. Laban! Ay! Yung mga pambula, Pero na, laban na! Victor net. Ha? Victor ano eh? 100 core, 0. Laban! Oy! Wala! Wala oh! Pero na, laban na! Kaingit na may bunga. Di mo na ikakascore dyan, di mo na ikakascore. Sa, time out. Di ka po ko, time out mo. Time out ba? Time out? Okay, nag-time out. Oo, muna yung player nga, di kasabot og time out. Time out, lagi ka magdula. Player pa naman ka. Oh na, daladala ka kuya Gary, makaulaw na ka, di ka kascore. Ay, ko yung kumpana. Bilang bola eh. Wais akong singot eh. Sige. Laban lang. Kaya na. Okay na, nanang time na, okay na ng time. Ulat ka niya. Ulat. Ano nga ba yun? Wala na. Balos. Balos, di mo na kabalos. Biyam ni mo na ka? Biyam ni mo, di kascore. Malugan. Oh! Sige. Sige, fight lang! Sige, laban! Dasag di ba na? Ayun, mula? Wala, second half naman. Awa, manggula. Second half na, ana.
Tanawa Reps ha, tanawa nga ngal Reps. Oo. Tanawa, pisikal kayo. Oh, tanawa, managpa. Ah! Reps, tanawang tiko ha. Paul. Paul say Paul, nai-referee nga nung Paul ka. Agpak ko di mo kayo. Up. Tanawa rito. Paul. Usa man tong isagpa man ko ni Reps. Dito Paul, technical ito. Paul ka. Katong isagpa ko niya. Kapay technical. Oh, out. Wala pa, in pa. Oh, in pa. Dagat na kagkuan. Dagat na kagkuan. Oh, tanawa Reps ha. Walay out gyapon to. Nilapas ang bola dito. Pakwan ako Sige, yung sige. Reps, tanawa Reps. Tanawa Reps. Tara na, mahuli na to, tara na. Tara, dangan na Sunod muna. gani. Okay na mo, kaya di mo kumalo. Sunod gani. Tara nga. Tara na, Balikan si Kadri. Balikan tika kay waka ka score, waka ka daw. Balikan si Kadri ha. Selection ni mo, zero. Tira. Tindodong, way kaya. Sa timbabot. Balikan si Kadri, bobota ka. So, what's up guys? Katang no. So, ulan. Oy, ulan. So, mag-shoutout minsan nagpa-shoutout. So, humana yun ninyong tanaw para makakita mo sa shoutout ninyo, di ba, Gibart? Yes. So, shoutout kay Queen Anne Kayog Dolin and kay Emmy Joy Dolin. So, shoutout sa inyo mga butan kini sila o mga gwapa kayo. So, God bless. God bless my power. Yes. Shoutout po kay Ella Jane Dabonieri. Shoutout ti Agaw sa imong bana nga si Agaw. Shoutout. So, nag-shoutout ng Gibart. Shout out din ako akong uyab nga taga New Upon. Amping always. Lang. So, ulan dire guys. Mudool ko gamay para madungog. So, shout out kay Jopel Cuenca from Dipolog City. And shout out kay Cecil Todio from General Santos City. Then, shout out kay Bentoriro TV. Shout out. Then, shout out na rin kay Rafael Castillo, Elayang ng Davao City. Shout out kay Darwin Cabaya. So, ulan guys, no? Madungog ako. Shout out kay Christine Marvin. Shout out from Davao City. And shout out kay Hugoterong Bana. So, sagpo din ni Solid taga Kidapawan. So, shout out sa inyo ha, taga Kidapawan. So, Uy, nanay ko yung pamilya sa Kidapawan di ay. shout out kay Arnel Donaire from Qatar. Shout out kay Sarangani Malbang Biners. Shout out. Shout out kay Jomar Helbolingo. Shout out kay Randy Camigin. Shout out kay GB Kestas Galagar. And shout out kay Jerome Niere o sayang asawa. Shout out ninyo di agaw. Shout out sa inyo di. Mamerts vlog lang malakas. So shout out. And shout out kay Wen and Lynn from Masbate. Shout out kay Joel Tawing Joy. Jay, shout out kay David Diaz from Angeles, Pampanga City. Then shout out kay Celso Benitez. Shout out kay Atan Vlogs. Then Capacitive, shout out. Boy Aki TV, shout out from Quiapo, Maynila. And shout out kay Miracel Tabias. And shout out kay Jolito Sembreno family. Rosel Torres watching from Cavite. Then Eduardo Canilio from Toledo City, Cebu watching, happy watching. Then kay Kois Ryan, shout out. And Mercy. And shout out kay Otis Fisher TV, shout out. And shout out kay Jens Amuma, shout out. Then kay Randy Briso, shout out. Shout out kay Roselyn Marcos, shout out. Then Jomar Hibolingo,
Shout out kay Apollo Doki Obanya. Shout out kay Jim Palesa. Aladin Naik. Shout out kay Randy Kamigin. Then G Ramsky. Shout out. And shout out rin kay Leng Kararig. And shout out kay Arnel Donaire from Qatar. Shout out kay Mr. Forest Vlog. Patil Tabines, paki-support sa YouTube channel nila Patil Tabines. Salamat guys. Then paring Givart. Kulang kabayo. So shout out kay Kuya Jake TV. Oh, shout out kay Eduardo Canilio from Toledo City, Cebu watching. And kay Boost Jude Vlog, shout out. Then shout out kay Balabag Tabines. And shout out kay Jokla R. Kay Robert Sambahay from Bukidnon. And shout out kay PH Care. Shout out kay Pagawan Tabines. Pag-support sa YouTube channel. Dos Locos. Shout out kay Maria Pilipon. Kay Kurt Manglige. Shout out kay Hanemi Idaw from Cotabato. O Bukidnon Sound sa day, shout out. So salamat kayo sa pagtanaw sa video guys, no. So one time big time gid mi mag shout out, so humana lang gid ninyo. So paki-follow mi sa akong Facebook page guys, please. Mr. Atang yapon, paki-follow mi sa akong Facebook page. And sa wala pa ka subscribe, kung giganahan mo subscribe na ninyo. And sa mga wala sad ganay sa ano, salamat yapon kay makatabang man yapon mo sa mga. So God bless everybody. And thank you for